Report sa National Newspaper ngay paubos sa ECQ ang Central Visayas gihimakak sa DOH Undersecretary. Sud lang sa tulukadlaw, kapin sa 600 ang nadakpan sa laing kalapasan sa ECQ protocols. Kanhi Doli 7 Regional Director namatay sa COVID-19. Iyang duha ka igsoon nag ilang inahan patay usab. Dugang tense muntar sa Lapu-Lapu City Hospital sa nagkadaghang ILI patients. Panginahanglan sa oxygen tanks, misaka usab. Border checkpoint sa Mandaue City, gihigpitan. No contact policy sa pagsusi sa mga motorista, ipatuman. Balik libreng sakay sa tricycle ang taga Talisay City. Apan ang ubang trabahante nahasol kaayo. Padre di pamilya nga pulis nga apo ni Yuyoy Villami adunay kanta sa sakripisyo nga haom sa pandemya. Aron masigurong luwas ang katawhan. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Taliwa sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Region 7, mikuyan na po sa ang balita nga gipaubos sa Enhanced Community Quarantine ang tibuok Central Visayas. Gumikan ini daghan na nabalaka sa mga balita hinungdan nga ang DOH mihatag og katinawan. Giklaro ni DOH Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergire nga way kamatuuran ang migawas nga report. Kini ang report ni Femery Dumabo.